Seven up. Seven up. EJ. Saan ka na yada? Sige, balik ka lang. Hawid sa dada. Hold dada. Smile. Smile. Ano? Like that, oh. Like that. Ang may ayos dada. Ano? Ayos dada. Dada. Ano? Look at dada. Look at this dada. Nadami karon diri sa Claveria Misamis Oriental. Birthday ni Kaizen karon, so naipakal sa niya, dagan pakal sa niya. Where your frogs? Ay naman! Again. Sige, go. Sige, go. Climb. Spider-Man! Again, Spider-Man! Wala lagi si tita. Oh, wala tao. Ano? Ayo. Ano, Binson, pag-ayo, be? Ayo, bye si EJ. Wala, may hansi lagi. Wala lagi si tita. Closed ba? Nikaw siya sa cupcake gabi eh. Nya. Lami, dili. Tamis. Dili yan, tamis. Sakto lang. Wah! Wah! 1, 2, 3, 4. Meron din. Naku ang sudlanan eh. Uli na lang to. Ay, kanara. Kanara? Kanara. Master naman, kay gutom. Oh, finishing, oh. Ha? Lumpia. Oh. Finishing, oh, siya. Siya. Cup, plastic cup, ma.
abangan karon nga among pag-aambitan. Labay na gyud kang Kaizen nga nasa ulog sa iyang adlaw nga natawan ika unom ka tuig na tagino ikaw magagiya kaniya permente ganda sa iyang pag-eskwela uban pod sa iyang mga ginikanan, kaprentihan ug mga banay at ginawa ikaw uban ka namo kanunay magabasbas sa iyang mga grasya labi sa grasya sa kinabuhi ug kami sa moambit ni ining talan nga idihan na karon sa nag-prepare niini bubuan mo kada sa mga grasya labi sa mayong panglawas piskay sa panglawas natang Ginoo nga ikaw mag-auban ka ng permente og tanan among salamatan pinangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kaizen. Now blow the cake. I blow the cake. Blow the cake. Churro. Dali, picture tanay, dali lang gid. Picture. Dali. Aman si Kuya Tonto, last picture. Nice. Basta. Unsa man di ba pa picture nga? Remembrance na. Ano na kagaya? Dili ka gusto ko na away picture. 1, 2, 3. Family love. 1, 2, 3. Family love. Family love. Family love. Okay na? Naras kayo si Jiday? Si Jiday? Zero pala ka. Pip pip. Pip pip. Atras. Pip pip. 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 Atras CJ. Atras. May, bantay may. Happy birthday, Kaizen. How old are you? Huh? 6? I'm 6 years old. Si Kai, pila yung edad ni Kai? 7? Ano siya name gate? Cupcake? Ano siya birthday boy? Birthday boy! Spider-Man! Where's your Spider-Man? Where's your Spider-Man? Ama naman Spider-Man? Saya sa ron, be? EJ! Wala! EJ! Look! No. Astilan. No. Ang kay bata dire oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. Ba? Busog na ba?
Biya man ang pangag, be. Ikaw, Kay. Ako din pangag, Kay. Wala yung pangag ni Kay. Si Kuan ra. Si Iron ra. Nuno. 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 Hey. Bugoy ini nga. Wangi ko. Stoy. Stilan. To na may sa labat. What? Elephant? Elephant day. Kurang nagdapon. That's yellow. Swing. Mami. Paren. Goy. Lagi naka-cake. Nick. Yummy. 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 Unsa man ang cake? Chocolate? Chocolate? Chocolate cake? Unsa man na? Vanilla. Vanilla? Dako ko. Uy! Nami papa, uy! Kasipa pa dyan! Kamag ka, uy! Iya! Gawin na ba ng papaw? Dili ang papaw! Awal. Lakay! Nakapag na bagong sticker! Ay! I will die! Sit down, guys.